ka ning bunal akong buanga ka, plangkat ang uno ang buanga ka. Taon iski. Tinguban na na iski. Kato may bunali. Baso de ap. Unsa man? Wanay muli liya na kay bunalan na nako ning iruan eh. Wanay matingog diha. Kana iski. Kana iski, bunali na kahoy iski kana. Kana. Mukisi-kisi ra magbunalan. Da, maura man din ni katapat. Eh, pre, imo sa. Oh. Pre, Matagay sa ta pre ah. Kabalo ka pre. Nga ako gibuwagan ko sa sawa nako. Nga naman, pre, giwagan ka, pre. Kay bati siguro kog naong niya. Gamay kuno ako pre. Basin ka, pre, bati kag naong, pre, kay ang babae lang, pre, kay mangita magwapo, pre. Ay ay dahil. Kamot lang dako, og sila, dako on. Mao lagi pre. Ang akong giingon nila pre. Ay, may nasa, pre, kay matagay kami. Ako sa bahala ka. Unsa may makatambag nimo nako sa akong kinakanasitian karon pre. Ang tambay na, pre. Ay, na pag uyab-uyab, pre, kay ang babae lang, pre, gwapo yung pilihan, pre. Ay sakit na pre ay. Ito, pre, babae doon, mga gwapo na pilihan. Ako na, pre. Ako na oy. Ako nga lagi na. Kuha na. Ah, kaya ako, pre, ang lahat na, pre. Pre. Manguli na to pre oy. Ano ta, pre? Kay, Tubog na ko pre. Ha? Maglakaw ta to ta uli na ta to ah. Ah, sige, pre, sige, pre. Ah, sige pre. Sige. Lakaw na ta. Una lakaw pre. Okay. Okay. Pre, yun mo sa pre. Tanaw. Ngano po ni mga palahubog oh. Murag tagiyagdan. Murag jog, way ulian. Pare, dali pre. Sus, nana po ni silang duha. Grabe dugaya malata ilang atay oy. Doon, dire pre. Mura gini nagdalag tigaw sa mong barangay ba? Mao gini kadloka na mo diri ba? Sus, dugaya matigok ni mga tawhana eh. Pero wisyo kayo sa mga katawhan ba? Wala day makahipos ninyo hahap. Ako lay hipos ninyo be. Unsa mga pre oy, muligid mga diha pre. Eh, mo akong gitalk mode, pre. Amin ta kay pre, kay tagay ang chat, pre. Kay anda kay anda kay pre. Dara pre oh, ang tagay pre oh. Pre, balik lang diri og ganahan baka mubangon pre. Ah, pre. Bakla man niyo. Hoy, bakla. Dili na ko nimong palahubuga ka. Nitagam na ko nimo. Ah! Animal, way respeto. Idaganan jud ko aning baklaan niyo. Animal, naligid man ko ani pre. Tagay ko sa kabaso, pre. Mula sa kasama ang balay, pre, kay anniversary lang sa akong asawa, pre. Sus, mag-ilis kay Sara sa usa ka buwan, di jud maulaw, manumbag ang baho na ba. Bahala ako lang usa mag-anniversary. Bahala mo matawhan ang mga baho mo re ay. Unsa miss mama oy, ako may perminti masugo ang pangahoy oy. Ski, ski, ski. Oh, unsa naman pod? Nanapoy badlongon dito sa barangay ba? Kabalo na ko kinsay badlongon diha ah. Ay nabuang kay balo na madi kang iskiha ka. Ngano wa man to nimo hipusa? Sus, gibang buang naman ko sa mananawap. Sigo ka ning bunal akong buanga ka, plangkat ang uno ang buanga ka. Taon iski. Tinguban na na iski. Kato may bunali. Ang baso mo shot pa ko. Tanawa ko, unsa na nako sila. Ang baso, asa ang baso? Baso! Kanni. Dali na ni pag puspos ning buanga ni. Asa ang baso? Oh. Ang baso. Baso de ap. Ang baso. Unsa man? Wanay muli liya na kay bunalan na nako ning iruan eh. Ang baso. Wanay matingog diha. Kana iski. Kana iski, bunali na kahoy iski kana. Kana. Mukisi-kisi ra magbunalan. Kana iski, kana iski. Hiluin na iski, pikpikan na ang iski. Grabe. Di man mabudot lag bunal og hilo. Ay di madot lag hilo iski. Uti lang nang naong iski, uti na, sige, uti. Uti nang naong. Aw, putan day hap. Da, maura man din ni katapat. Utot ra man day katapat nimong buanga ka. Action. Kana iski, kana iski, bunali na kao iski, kana, kana. Nagiatay eh, makuha. Balik, balik, balik. Tara. Pagkita ng buwangan eh. Dali lang magpuna lang yung kanahanan eh. Balik, balik, balik. Balik sa, balik sa, balik sa. Ay labuang kay balo naman din kay iski ha ka. Tao iski, tinguban na lang iski. Are, are. Are, giring-giring ba?